Uy, Al. Uy, hala, unsa ni magikaon? Ay, kini. Kuan, Pascual yogurt. Lami kay ni oh. Palit na mo. Amo rin na. Kanang atik mo daw kay ka, uy. Pasikat ra daw kayo ka atong gibidyo-bidyo nimo na gi-sponsor kuno sa Vitamilk. Gipalit na daw nimo tong isa ka kahon nato. Ni, asa man pug gikag kwarta nga palit og isa ka karton nga wa magikod pampalit og lima ka buti? Ay ambot tud sa imo, ingon Manila, wa man pud kay ebidensya basi di ay pinalit ra pud na nimo. Pataka ra mo istorya diha. Wa man kay ko katilawan ni oh, palit ba di ko ingani. Sponsor gani no, sponsor. Hala, daghan na ba ana? Tanawa ra gud sa kadaghan ni oh. Nya, mahurot na ko na. Panghatag sad bi. Tanawa ra gud oh, sa isa kay ngani oh, upat ka buok ng sulod ana. Kanong tagaan man ka nga naga-share ba ka sa akong video. Oo eh. Nag-like ug follow ka sa akong page. Oo eh. Nag-subscribe ka sa akong channel. Oo eh. Sige na ba yun sa pangalan sa akong page ug channel? Ha? Sa di ay? Namo na kay ikay tikalon.